Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Ako yung timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga katawhan sa Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. Special mention yun ako ang atong principal sa Osamis Cathedral School, si Ma'am Edna Dumaog. Ako pong timbaya ni Judge Nimpa Sataka, ang ato po nga faithful donor sa Archdiocese sa Osamis. Ako pong pasalamat ngadto ni Ma'am Nori Bernard o ni Sir Kaloy Bernard. Ma'am Nori, salamat kayo ha sa imong pagpang-alagad, labi na gayod sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Wala tingali kay balo ang uban nga mga kaparian, pero si Ma'am Nori mialagad sa mga kaparian in silently. Tungod kay mga pare, kung usahay magpundok ta, si Ma'am Nori ang mihatag kanato o kining sikwate o puto. Unya, siya po usahay magpadala kanato sa itong mga snacks. Pero wala kay nako na masulti sa mga kaparian, tungod kay si Ma'am Nori miingon man nga, ayaw isulti, Bishop, nitabang lang ko ani. Pero Ma'am Nori, dili yun pwede nga, dili tika pasalamatan, because gratitude is the memory of the heart. Kay dili ko makaako, nga dili ako makapasalamat, nga ako lang ning pugngan. Samang ako mo pasalamat pod ni Telen o ni Boy Gonzales. Kini sila daghan kaayo nga gitabang usab sa Archdiocese sa Osamis. Ngadto pod ni Sir Dado o Dr. Benny Canunio. Salamat kay ninyo sa inyong pagtabang sa Archdiocese sa Osamis. Ngadto pod ni Dr. Jesus Martin Sansiangco. Andam gyud dayon siya nga mutabang sa mga kaparian kung dunay masakit ng mga kaparian. Salamat kaayo. O dili ni pamulitika, salamat pod ni Deputy Speaker, the Working Congressman Henry S. Waminal, nga pirmi gyud nga mutabang pod sa Archdiocese sa Osamis. Ngadto pod ni Mayor Ando Waminal, salamat kaayo sa imong pagtabang sa Archdiocese sa Osamis. Wala ni bulog sa politika, ako lang gipasalamatan tungod kay ang taong mapasalamaton miila nga siya natabangan. Pero kung ikaw dili mo ila nga natabangan ka, murag dili po na maayo. Kinahanglan mo pasalamat gyud ta sa mga tao nga mitabang kanato. Sa usbon ko, gratitude is the memory of the heart, o ang kasing-kasing nga puno sa pasalamat, kasing-kasing nga gipuy-an sa atong Ginoo. Pero kung dili gali ka mo pasalamat, tingalig layo ka na sa Ginoo. Muna nga akong isulti ang mga tao nga mitabang kanako. Ngadto pod ni Congressman Diego T. Pasalamaton pud ko niya. Kay mitabang pud siya sa Archdiocese sa Osamis. Ngadto pod ni Mayora Alice T. dina sa Plaridel. Matinabangon siya sa parokya sa Plaridel. Salamat kayo, Mayora. Ngadto pod ni Mayor Agni Yap dinha sa Balyangaw. Salamat kaayo. Bisan dili tingali, pero pasalamat yun ko ni Mayor Agni Yap tungod kay isa, sa Vice Mayor pod, Vice Mayor Chong dinapod sa kining Balyangaw. Patinabangon sa pagkatinuod ang tanan nga mga mayor gikan sa Concepcion, si Mayor Jesse Binya, hangtod dina sa Pangdalaga si Mayor Donji Animas, sa Balyangaw, sa tanan nga mga mayor. O tinabangon kay sila sa mga tao. Uy, kay ako kamong giampo kanunay nga unta inyo gyud nga ihatag ang mga mihuras maayo nga mga butang unsay para sa katawhan, mga infrastructure ato gyung ihatag aron mamahimong maanindot ang ato nga kalungsuran, mamahimong maanindot ang atong dakbayan. Dili ba kita awahi sa mga progress nga atong makita sa uban? Muna nga unsay para sa lungsod ato gayud nga ihatag. Nya dili kita mubabag para sa kaayuhan sa lungsod, para sa kaayuhan sa dakbayan,
magtambayayungay ang mga politicians tungod kay kamo gisangunan sa yugo aron kamo ang muatiman sa katawhan sa Dios dinha sa inyong mga distrito, dinha sa inyong mga lungsod. Pero kung kamo nahimo na hinuon nga gabayan sa dautan tungod kay kamo ang misalipod aron mahatagan og kaayuhan ang inyong lungsod, kana dili gikan sa Dios, gikan kana sa inyong pagkahakog ug dili kana maayong pasanayon. Ang punto ra gyud nako dinhi mao nga ipaampo nato ang mga mayor aron sila mutabang sa katawhan, iampo nato ang atong tagsa-tagsa ka mga congressmen aron sila makahuna-huna og kaayuhan para sa katawhan. Ninyong tanan, ato gayud nga hangyoon og iampo ang atong mga elected officials. Usbon ko, timbaya nako sa mga mayor, timbaya nako sa mga congressman, timbaya nako sa ato nga gobernador ug sa ato nga vice governor, labi na gayud atong iampo ang atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon nga miduol kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Sir, kun buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Buot ko, mamaayo ka." Ug diha-diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adtua dayon ang pari ug pagpahiling kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo kana. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Ang atong ebanghelyo no nindot yung kaayo, pero kini puno usab sa mga pangutana. Una, sa dili pa ko mo padayon, una sa tanan, ang atong Ginoo didto sa bungtod. Ang bungtod timaan sa panaghiusa sa tao ug sa Dios. Tungod kay didto sa bungtod, didto man nagampo si Jesus. Dili lang tungod kay siya nagampo didto, iya pod nga gihimo ang mga milagro. Naghimo siya milagro, human siya miwali sa katawhan ug iyang gipilo-pilo ang pan, ang pan ug gipakaon sa daghan nga mga kalibon, daghan nga mga kalibong katawhan. Ang bungtod timaan sa pangamuyo, ang bungtod timaan sa paghinagkanay sa yuta o sa langit. Ang bungtod timaan sa mga milagro sa tong Ginoo. Si Jesus gikan sa bungtod, unya midulhog siya, misunod ang bagang panon sa katawhan. Ipasabot nga gikan sa bungtod di naginagkanay ang yuta ug ang langit, midulhog sila aron ipahibalo sa tong Ginoo nga sila mga tawo nga yutan-on ug kinahanglan mobalik sila sa ordinaryo nilang mga buhat ug ang tanan nga mga buhat ihatag ug ihalad ngadto sa Ginoo. Sa akon nang gikaingon, nindot kaayo nga atong ebanghelyo tungod kay doon na pud tay mga pangutana. Una, usa ka sanlahon miduol kaniya. Atong hinumduman nga ang sanlahon gidid-an sa balaod ni Moises nga muduol sa katawhan. Gani magsyagit man siya muingon, sanlahon ako, taong mahugaw, ug dili giyud siya mupaduol sa katawhan. Pero niining yugtua, mipaduol siya kang Hesus, miluhod atubangan sa tong Ginoo ug miingon, "Sir, kun buot ka, mamaayo ako." Gilapas sa sanlahon ang balaod ni Moises nga muduol sa atong Ginoo. Unya, ang ato pong Ginoo milapas usab sa balaod ni Moises sa karaang testamento tungod kay iya mang gihikap ang sanlahon. Ginadili ang paghikap sa tao nga masakiton
Kay ang tao nga muhikap sa masakiton, nahimo usab nga mahugaw. Pero sa atong Ginoo, iyang gihikap ang tao nga mahugaw ug iyang giayo ang tao nga mahugaw. Kinibang nindot kay ning pagtulunan tungod kay buot isilsil sa alimpatakan sa atong Ginoo nga ang balaod kinahanglan gayod nga ato nga hatagan og bag-o nga panghuna-huna tungod kay ang tao nagkinahanglan sa kaluoy ug tungod kay nagkinahanglan sa kaluoy ang tao ato usab nga kaluy-an. Kinahanglan ang balaod dili babag aron muduol kita sa Ginoo. Ang balaod mamahimo na hinuong tulay, mamahimo na hinuong lugar, mamahimo na hinuon nga pamaagi aron muhimo that the law becomes the bridge where the divine and the human would meet. Kana bang ang balaod mahimong tulay aron ang tawhanon ug Dios nun nga banalangin magkatakbo. Mao kini ang punto sa ebanghelyo nga dili dili babag ang balaod aron ihatag ang kaluoy ug gugma sa Dios. Ug mao kini ang maanindot nga pagtulunan, maanindot nga pamalandungan tungod kay pinaagi niini ang balaod ni Moises dili di ay babag aron mahatagan o gugma ang tao nga nagkalisod-lisod. Si Jesus mihikap sa tao aron iyang ipabati nga kaluoy o gugma lamang ang balaod nga ikahatag nato sa mga tao nga gihikawan niini. Gugmag kaluoy mo'y importante. Tungod kay kung ana kita'y gugmag kaluoy, maalim ang labing sakit nga samad nga anaa sa tong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Pinaagi sa hikap sa gugmag kaluoy, mamahimo nga maayo, maalim ang atong mga pag-antos. Mao kini ang mensahe ni Jesus nining ebanghelyo karon. Ang tao nga sanlahon nangandoy sa gugmag kaluoy. Busa gihatag ni Jesus ang gugmag kaluoy ngadto sa tao nga giila nga hugaw sa katilingban. Unya ang atong ebanghelyo miingon, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa. Ngano man gyud nga ningo mga tong Ginoo ayaw isugilon kini kang bisan kinsa. Una sa tanan ha, gidadili sa balaod ni Moises nga ang taong mahugaw muduol sa mga katawhan. Unya gidili ni Moises, balaod ni Moises nga ang paghikap sa taong mahugaw. Muna nga aron dili masaypan sa katawhan, ang atong Ginoo miingon, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa aron dili magunahuna og dautan ang mga katawhan nga miila sa kabililhon sa balaod ni Moises. Atong hinumduman nga atong Ginoo mihatag og kumplito nga kahulugan sa balaod ni Moises. Para sa Ginoo, ang balaod ni Moises ato lamang nga masabtan kung kini atong ibutang ang gugmag kaluoy. Gugmag kaluoy gayud para kang Hesus mao ang sukaranan sa tanan nga mga balaod. Muna nga gihikap ni Hesus ang tao nga giilang mahugaw aron iyang ipabati ang gugmag kaluoy aron ang masakit nga kagahapon sa tao maalim lamang pinagi sa gugmag kaluoy. Munang ningon siya ayaw nig-isulti sa uban tungod kay dunay mga tao nga ma-scandalize, dunay mga tao nga dili kasabot ug tungod niini sila na hinuon makasala aron sila mahalikay sa pagpakasala. Mingon nga atong Ginoo ayaw nag-isulti sa uban. Unya mingon siya adto hinuon sa pari. Unya pagpahiling kaniya tungod kay ang pari mauman ang mudeklarar nga siya
mamaayo na. Ang pari, maoy mo ingon nga ikaw, maayo na o mubalik ikaw sa katilingban. Maupad kini, nga kita, muadto gyud sa pari, aron kita mukumpisal, muadto gyud sa pari, aron kita magpahawas sa ato nga mga kasalanan. Muadto kita sa pari, aron atong isugilon ang ato nga kinabuhi. Unya, ningon dayon diri, iniguman nimo adto sa pari. Unya, gideklarar ka sa pari nga maayo, kinahanglan nga muhalad ka sumala sa gisugo ni Moises, aron ang tanan makahibalo nga ikaw naayo na. Nindot kaayo, no? Si Jesus, may respeto gayod sa panghuna-huna sa katawhan. Siya miingon, ayog isugilon kini para dili masaypan ang gihimo sa tong Ginoo sa diyang iyang gihikap ang tao nga mahugaw. Tungod kay gipakita lamang ni Jesus nga bisan unsa kasakit dinha sa kinahiladman sa kasing-kasing sa tao, maalim lamang kini pinagi sa hikap sa gugmag kaluoy. Dili nato isugilon kini kay duna unyay mga tao nga masayop sa ila nga interpretasyon. Hinuon ang atong Ginoo miingon, adto sa pari, pahiling kaniya. Ug unya human nga modeklarar ang pari nga ikaw maayo, paghalad ikaw ngadto sa templo, paghalad sa gisugo ni Moises, aron ikaw makita sa katawhan nga ikaw nadeklarar na nga maayo ug sila makasabot ngano nga ikaw mihalad sa maong halad. Nindot kayo atong ebanghelyo karon. Naghisgot bahin sa kaluoy ug gugma nga atong ipabati sa labing mahugaw nga tao, sa labing nga giyamiran sa sosyedad, sa katawhan nga gi-reject tungod kay kini siya usa ka dautan. Para kang Hesus atong ipabati ang kaluoy ug gugma. Unya, dili nato kini ipakita sa katawhan aron dili ma-misinterpret, pero muadto kita sa pari aron kita ideklarar nga maayo na. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon niadto di ay Pitsa 23. Salamat kaayo adlaw Miyerkules. Salamat sa mga katawhan nga mitambong sa death anniversary ni Archbishop Jesus Dosado. 1 year ago atong gisaulog na karon niadtong Miyerkules, unya daghan ang mga tao nga misimba, daghan ang nagpakita sa pasalamat sa mga serbisyo ni kanhi Arsobispo nga mitaliwan na sa nining yuta nga mao si Arsobispo Jesus Dosado. Nya nini pong ugma usab Sabado mao usab ang kapistahan diya sa Annex Dakbayan sa Uzamis ngadto sa katawhan sa Parish Pastoral Council dina sa Annex inahan sa kanunayng panabang sa Dakbayan sa Uzamis, labi na gyud ni Eva Ocampos Odvina. Salamat kaayo ug happy fiesta ninyo ugma. Sabado, Hunyo 26, 2021. Ang atong misa diha ugma sa Annex, inahan sa kanunayng panabang Dakbayan sa Uzamis, alas 9 sa buntag. Usbon ko, advance happy fiesta dinha sa Annex, inahan sa kanunayng panabang Dakbayan sa Uzamis. Unya sa Domingo, Hunyo 27, mauusab ang death anniversary sa akong papa nga namatay 38 katuig ng milabay, Hunyo 27, 1983. Unya ika-38 niya nga death anniversary. Alang sa akong mga igsuon, si Manoy Max, si Inday Maring, si Pampi, si LD, si Cleope, si Miriam ug si Lilibeth. Ingon man usab sa akong namatay nga igsuon, si Alel Humuad,
atong ipadayon atong pagpangamuyo para sa pahulay nga dayon sa atong amahan, si Papa Ireneo Abatayo Humuad. Death anniversary niya sa Domingo, Hunyo 27, ika-38 katuig sa iyang pagtaliwan ni ining kalibutana. May God give you eternal rest, Papa Niyong, inautunta nga ikaw dawaton sa paraiso o papuyon sa sabakan ni Abraham. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa taga-annex, inahan sa kanunayng panabang, Happy Fiesta, Viva inahan sa kanunayng panabang. Happy Fiesta sa tanan nga katawhan, labi na gayod ni Ma'am Eva Ocampos Odvina ug sa iyang mga katabang, sa iyang mga kauban dinha sa annex, inahan sa kanunayng panabang, dakbayan sa Usamis. God bless. Happy Fiesta. Mabuhay.